Unsa man ang atong panglantaw sa atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi ba taman ra nini nga kalibutana? Unsa man ang atong panglantaw kini atong pagpaningkamot nga kanunay kita mubangon sa sayo sa kadlawon, magampo, magpasalamat, magdaig sa Dios, musimba, magdebosyon sa atong mahal nga inahan. Giyon sa man nato ni pagatan-aw, ilabi na kita nga adunay pagtuo dinha sa Dios. Kay kung ang atong pagtan-aw sa atong kinabuhi nga kita nin kalibutana mabuhi unya taman ra sa kamatayon ang tanan unya wala nay padulngan ang atong kalag, makaingon kita nga sayang ra ning atong pagpaningkamot nga kita magampo, musimba, mangayo sa grasya sa Dios, usab magbuhat og maayo ngadto sa atong isig katawo. Apan kita nga nagatuo sa Dios ug usab nakakita kung unsa kadako ang gugma sa Dios nga diin iyang gipadala ang iyang bugtong anak alang kanatong tanan. Baguhay pa na human ang pagsaulog nato dinha sa pagkabanhaw. Unsa man ang mensahe nini alang kanato nga kitang tanan pinaagi sa gugma sa Dios ug usab pinaagi sa pagpasakit pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo ug usab diha sa iyang pagkabanhaw gibuntog sa atong Ginoo ang kangitngit ug usab gibuntog sa Ginoo ang kamatayon. Sa ato pa ang atong kinabuhi dili ra ingon taman dinha sa pagkamatay sa lawas, kundili mag-abli kini sa tinuod nga kinabuhi nga mao ang pagkabanhaw. Sa atong ebanghelyo atong nadungog nga ang mga Saduceo nangutana si kang Hesus pinaagi dinha sa pagtulunan ug gigamit diha sa ang pagtulunan sa pagkabanhaw ug gigamit nila ang sitwasyon diha sa pagpangasawa sa 7 ka magsuon ngadto sa mao nga usa ka babayi nga diin wala sila makaanak. Kini mga Saduceo wala motuo diha sa pagkabanhaw. Kini mga Saduceo wala motuo og anghel nga ang ilang panglantaw sa ilang kinabuhi nga kung unsa lamang ang makita nining kalibutana. Hinunoa sila mga grupo man sa mga tao nga adunay daghang mga bahandi, mga gamhanan, mga grupo sa pipila ka mga Hudeo nga anaa nakasinati og kahayahay sa kinabuhi. Unya wala sila mutuo dinha sa pagkabanhaw. Mga igsoon, kita nga nagatuo dinha sa pagkabanhaw ug usab nagatuo nga adunay langit, adunay gingharian nga naghulat kanato. Kita nga nagatuo nga adunay kahingpitan ang tanan nga kining atong mga pag-antos nining kalibutana, kining mga problema, kining sakit, ug usab bisan kining atong kahadlok usahay sa realidad sa kamatayon nga ang tanan aduna gayoy kahingpitan didto sa langit. Diin ang langit gihulagway nga wala nay masinati ang tao nga sakit sama dinhi nga masinati sa kalibutan. Wala nay problema, wala nay kamatayon kay ang tanan aduna na may kahingpitan. So kini unta na ang kanunay nga magdasig kanato nga kita bisan tuod sa daghang mga problema nga atong gidala, nga atong gipas-an matag adlaw, dili kita mawad-an sa paglaom. Kay sayod man kita nga ang Dios nagauban kanato. Ang atong mahal nga inahan andam
nga mutabang kanato, magampo alang usab kanato, isip iyang mga anak. So kini ang kanunay nato tana nga magtukmod, magdasig, maghatag kanato og kalipay kung nganong mataga sayo sa kadlawon kita magampo, kita mobangon, musimba, kita mubuhat og maayo, ug usab sa kanunay wala lamang kita magtan-aw dinha sa mga kalibutanon nga mga butang. Kaya mga Saduceo, kay lagi sila mga gamhanan o mga kwartahan man. So dili na nila usahay makita kung unsa ang naghulat human sa kamatayon. Ilang gi-enjoy ang ilang kinabuhi diha sa mga butang nga lumalabay lamang, ug wala sila mutuo nga adunay kinabuhi human sa kamatayon. Apan pagkanindot sa mensahe nga gihatag kanato sa atong Dios, sa atong Ginoo, nga ang atong Dios siya mao ang Dios sa mga buhi, dili sa mga patay. So pagkanindot no nga diha sa atong kinabuhi, kung kita di ay maningkamot dinha sa pagbuhat, diha sa pagsunod sa kabubuton sa atong Dios, kining tanan nga atong nasinati nga usahay makaingon kita nga walay hustisya nining kalibutana, sa umabot adunay tinuod nga hustisya nga atong masinati. Ang atong mga kaguol, ang atong mga dagko nga mga problema, ang atong mga kabalaka, kining tanan mawala inigabot dinha sa pagkabanhaw. Mao kana mga igsuon nga dinhi nining kalibutana, mintras buhi pa kita, dili lang untana kita maningkamot nga mabuhi o makakaon sa pagkaon nga kalibutanon. Diha sa atong pagpaningkamot sa inadlaw-adlaw nga kinabuhi, maningkamot usab kita sa pagkaon nga espirituhanon. Kining kanunay nato nga pagbasa sa Biblia, kining ato nga kanunay nga pag-ampo sa santos nga rosaryo, ang kanunay natong pagpaminaw sa pulong sa Dios, ang atong kanunay nga pagdawat sa iyang lawas ug dugo. Kini ang mga espirituhanon nga pagkaon nga maghatag kanato og kinabuhing walay katapusan. So kita nga dako ang pagtuo, dako ang pagsalig nga sama sa mga santos nga nakasinati na sa kinabuhing walay katapusan. Kita usab nga niya pa ni kalibutana, bisan pa man sa atong mga gihambin nga nagkalain-lain nga mga problema sa atong kinabuhi, dili gyud kita mubiya dinha sa atong pagtuo, dili kita mubiya sa atong pagsalig dinha sa Dios. Nga kita sa kanunay mangayo sa iyang grasya, sa iyang kaluoy ug gugma. Isip usa ka pari, daghan ako'y nahatagan o kanang santalana, no? Uga dako ang akong pagtuo, pagsalig nga katong mga nasantalanahan, usab diha sa ilang inadlaw-adlaw nga kinabuhi, diha sa ilang pagpaningkamot sa pag-ampo, pagsimba, sila ug katong mga tawo nga nagatuo diha sa Dios, sila katong andam nga makigatubang dinha sa Ginoo. Katong mga tawo nga kanunay nga magahin og oras aron na sila magampo, musimba dinha sa Dios. Apan kadtong mga tawo nga nakalimot na dinha sa Ginoo, nakalimot na kung kinsay naghatag sa kinabuhi sa tanang grasya nga ilang nadawat, sila katong mga tawo nga dili andam nga makigatubang dinha sa Ginoo. Mao kana nga anaa kanunay ang kahadlok nga sila mamatay. Apan kadtong nagatuo,
dinha sa Dios. Sila katong mga tao nga andam kanunay ug gani ilang gihalad ang ilang kaugalingon nga bisan og unsay mahitabo sa ilang kinabuhi, ang Dios nasayod. Kung nasayod sila kung unsa kadako ang gugma nga gihatag sa Dios dinha kanila, ug andam silang makigatubang dinha sa atong may gugmaon nga amahan. Mao kana mga igsuon nga dili kita untana kapuyan, dili kita maluya sa atong pagtuo, kay ang tanan sa umabot aduna gayoy kahingpitan, adunay pagkabanhaw ug usab adunay langit. Kini ang atong nadungog karon sa atong ebanghelyo. Palihog sa pagtindog,